Hi guys. Ahensya day kayo guys. Yung ko yung mga video. Grabing bisiha sa ako sa trabaho. Yan. Nakakailan akong mga mutahan sa kapoy sa trabaho na mo guys. Kaya padung na Krista Senior. Naswasay na sa trabaho guys. Yan. Ahensya kayo na di kayo ko makabisita sa inyong mga balay. Pero bisan pa man maka huway kung bisita dyan ko sa mga balay-balay ninyo. Pa ako pagkakarong mga ako anak busy juga ako. Na ulitan ninyo guys. Gutom kay ko ba? Speaking gutom. Naman. Yummy. My tummy. Tagwan. Hindi nga nane. Hindi na ako naka... Chukoy. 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 Ingon akong apo ay. Lingi be. Chukoy. Unsa din na? Chukoy ko nung nga nane. Siyakoy. Chukoy. Dito ko lang gikan sa merkado. Ay, wala jud ko ga. Wala ko mga video kaya. Kasi lang. Nagkalisod ko kung gidala. Ako. Uya da sila duha ma? Unsa man? Nagkalat akong hawanan guys kay karon taod-taod makapuhay ko akong kamot di na kayo kanang kuan sa kay init ba ang mga trabaho. Laba ko rog dali-dali. Kaya ang mga trabaho sa Domingo siya. Trabahoan ni Domingo. Kay kahuway. Okay, apit naman sa sinulog niya tagamay. Tapos na ako, kinahanglag pundo. Hey guys, update ka sa ronag. Magluto ko anang sinigang nga bangos. Teki bay. Ani atong lutoon guys. Magsinigang. Sinigang nga bangos yan. Sorry daw. Then, ang lamas, gani, silispada, saglan ako radis, tamatis, silisdahongan, sinigang. Ayos na. Dili gipatay niya, giuwang niya kay gikuha man. Unang pisto no. Hindi ko po sinasadya. Nagkamali ako sa sadya. Ano ang saks daw siya? Hindi mo lang paggawan. Balik pa. Luto na ni guys ang akong sinigang. Sarap. Ang mauwahig kaon mo'y manghipos. Ana man na. Mo na kuan sa mga karaan. Ang mauwahi mo'y manghipos. Mapwede Ano naman ay balaod? Ang balaod na karon nabali na. Ang una mahumagkaon may mulimpyo. Kana. sa ngayon na sabi niya. Kaloy sa Ginoo ang akong sina. Kang arang na. Hapit na na maayong samad ana sino. Hapit na maayong samad.
katol-katol na. Ngayon, kaya ang tinahiyaan. Isa mo na. Kau ka na tama ba? Video, uy. Ay ba? Kaya. Beda. Asa mo? Asa mo? Ay, sabi mo. Bibitag kay gadroy. Katul kayong mga paksik-paksik niya. Alam nga, napasok man na sa linigo sa dagikam ko tan ligo sa swimming pool 24 nya pagkapit sa uno ligo dagat nya porte pag yung apit sa uno man oy December ba ka 25 21 Isang bon? oh kating pasuas siya hubo mo lang wapa maghubo di tanan na iyo na mao nanig na resulta guys na ligo gahubo man ya tibok adlaw gahumos dagat nama siya basta enjoy lang enjoy ligo bahalag mga pasnot Masul mo kang... Masul ko niya. Masul ko niya. yun na huh? Yan klaro ha December sa kala. wala alam mo ko nagsambong Yung magkatako di ay ang puwan. Na yung mga puwan. Saba, dong.